Sa atong ebanghelyo, ang duha ka opposite response ni San Pedro sa pangutanan ni Jesus kung kinsa bagayod siya. Una nga tubag ni Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Pero sa ikaduhang bahin sa pagsulti ni Kristo kung unsa ang dangatan sa maong Mesiyas, si Pedro kalit nga nausab. Gi-oppose pod niya ang iyang una nga tubag nga dili kini pwede mahitabo kay ikaw ang Mesiyas, because Peter was thinking of his own preference. Gi-reveal siya sa Holy Spirit kung kinsa si Kristo. But in times of sufferings and persecution nga giingon ni Kristo nga dangatan sa Mesiyas, si Pedro dili mo sugot, natabunan ang iyang conviction nga si Kristo mao ang Mesiyas. Kita pod mga igsuon ko diha ni Kristo, sometimes we are prone to this, nga we confess that we are Christians, that Jesus is our Savior and Messiah, but lagmit mulikay kita sa cross. Mulikay kita sa pag-antos, mulikay kita sa kasakit. Because for us, Jesus, yes, He is the ultimate Savior, but we want to escape sufferings. My dear brothers and sisters, ang cross maoy magdala sa ato ngadto sa kaluwasan. Jesus sanctified our sufferings, pains, and tribulations. Ingon sa atong patron nga si Saint Joseph, wala siya mulikay sa iyang responsibilidad, even pagdala kang Maria o kang Jesus ngadto sa Ehipto, pagprotekta sa batang Jesus. Iya kining gibarugan nga responsibilidad. Nag-share siya sa kasakit sa maong Mesiyas. Og pinaagi ni ana, kita nakaambit sa maong kaluwasan nga iya usab na tagamtaman. Hinaot unta mga igsuon ko diha ni Kristo niining santos nga misa sa atong pagpangilin kang San Jose. Makabaton kita sa maong hiyas sa pag-atubang sa atong responsibilidad, sa pag-share sa atong mga kasakit, sa atong mga pag-antos sa kinabuhi, ug makabaton kita sa grasya nga mahimong matinud-anon diha sa pagsunod kang Kristo. Amen.